Abril 30, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka, ug ayaw kamog kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyong dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.